Naka-hard, just Marjorie caregiver. Ano man gisin makasuot? Huwag kaayo! Pasige ba nga na? Bangan nito! Kuanang bangan! Kuanang bangan! Design ko na na! Di, uy! Design, uy! Di ba sod nak? Pudang kartil. Pangusog ni, pangusog. Ha? Kusgan! Utro. Ito pong na yung mga til. Na, oh! Kusgan Ha? man siya! Kusgan. Oh! Na, oh! Nya, sawan man na. Oops, mahog ha? Kusgan siya, so makalakaw. Anak ko, manggod! Oh, makalakaw dito kuno ka Marjorie. Kapatid, baka anak ko siya! Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, good morning. Karon day guys, mag-unboxing mi og Sinso. Guys, ikan sa LBC, ja gibre ng Mario. Hani guys. Pwede day pa LBC ning Sinso day guys na. Kasi magpap. Kaya mo diha magpaputulog kahoy. Wanis ka guys, pangput na rin kahoy. Iwan man. Iwan na na. Kamay na rin siya. Nagkauto na Oh, motor. branded na ako still. Branded na. Wala lagi solo. Eh, bakit tulong mo ako ganun na istulit o na ka? Tulog na, di na mabalik. Kung ako kayo na magpanda, tulog na. Wala lagi tulog. Hindi lagi. Okay guys, diya, gasimbol na day guys. Pwede na si Diya ikuan. Matulog kahoy. A few moments later. Ano man ang caregiver na? Ano siya muna? Ang mga bukton! Oh, naka-hard, just Marjorie caregiver. Ano man ang gisin makasuot? Huwag kaayo! Pasige ba nga na? Bangan nito! Oh! Kuanang bangan! Kuanang bangan! Design ko na na! Di, uy! Design, uy! Di ba sod nak? Pudang kartil. Ano na mo singot ah? Kakos Marjorie bawang caregiver eh. Kamay na anak. Ano na? Ginuutol, hindi nilalim caregiver. Sulta pa, caregiver pa. Cute ba caregiver pa? Mas kita sa kumbaga. Hindi. Di lalim mag-caregiver. Di lalim? Caregiver man ka, pila sweldo. Oh, please iluminin ako. Dahil man lagi, paningot lagi yung tanda, ilang tubig. Lalim mag-caregiver na? Hindi. Hindi ka lakaw. Pangusog ni, pangusog. Ha? Utro. Ito pong na yung mga til. Na, oh! Ha? Kusgan man siya! Kusgan. Oh! Nya, kawan man na. Oops, mahog ha? Kusgan siya, so makalakaw. Anak ko, manggod!
Makalakaw dito kuno Marjorie. Kapatid ko, baka anak ko siya, oh. Kusgan makabarog siya di kusgan wala man natag isipa na imong bilat. May kabasro na. La wrestling mong duha dia. Wrestling. Ano? Kusgan to siya. Yan, oh. Guys, bago nga po na ako yung bisita si Mama Morning. Saan ka na mo? Muna dyan, no? Ito ba? Sa personal collection dyan. Diyan ko na yung diman, 2 years mawa na ta magkita, wang no? Ano sa pandemya, no? Oh guys, lang sa pandemic na, kung kalit na, ito kung dibalikan ka lang diya. Diyan, mabalik ko guys. Kay, masin makamamiso na po tagdugang-dugang ginagmay dani sa personal collection. Diyan, ma'am. Asa mo tayo kaaban? Si Ma'am Rosemary Mario Dara guys. Tanaw ka rin yung vlog ha. Dara. Ja. Member naman sa personal collection, guys. Member na po nung guys. Registration na tama po namin. Event yan sa Cambaor, Alicia. 8 a.m. to 4 p.m. Masin, ganahan mo mag-join sa ang team. Free registration kami. Pangitaan namin yun si MB Rosemary Mario. Natsa, sana all. Muna guys, sa gamang kuan guys, sa Ubay, sa una, mura 3 years algi kay tungod sa pandemya, anak ko ning kuan sa personal collection. Diyan ka daghan mo mga mga product ron mo. Contact, mga promo. Mga kung sila mga promo. Sa to ID. Kuha na laman kay sayang mo po na monetize na. Ito, sa edit! Kaglaman ng edit. Kanimong lako-lako. Nag-edit sa no. Tapos ang tuwa manok din kaya may pasuwate dyan. Ha? Saan mo na? Ilang naman, oh. Tanaw ka sa lakaw na na. Uy, Ako man eh. Ngano man lagi ang atop man lagi imong ipakita ato man imong naong na sige kay tapad no. Makatapad no. Asa man ron? wala, ilang nga. Dili ka tapawa na kay kagakas-gakos no, holding you tight no. Nakaka-holding you tight, tingnan mo ang dili mo ang contain naman ang imong pagkita na mo. Ha? Sibaw! Ato man imong naong be? Natin ka-holding you tight. Sa mukatawa na siya, mahulog ang cellphone. Wala, siguro may cellphone na. Butang niya sa lamisa. Siguro sa niyo, mo ito kasi nahong kay cellphone. Kasi walang kot ba? Nakatawa. Pagtawa yung kamot na din sa hawak. Di na siya kako yung kundol ng kamot. Kasi makbong ba? Di na nakapunit na. Bilak. Nadi ko nag-giveaways niya. Naka-plastic. Ano? Ma'am. Ay guys, naghahan ako sa ahon ko. Naghahan ako sa ahon order. Para to na may edit na mong vlog. Magpamubo ka. Oo. Gano'n si ma'am. Panis daw ma'am? Yan na guys.